Good evening, everybody! Diarag ako. Nag-andam ko mag-kuan kog manok, magsabaw. Magsabaw kog manok. Paduga nila pa. Dara, naghiwa na kog kuan, human ako gihiwaog dahil manok, dahil sayote. Putangan ako kuan kamunggay. Kamunggay dire, di basta-basta kay frozen na. Dapat gamay. Bay, magpainit na ta sa atong kinakusgan. Kala. Hahay. Gutom na rin usa ka tao. Gutom na hindi ka magdaro, guys. Lain na binisag magutom kay magwala. Taputon. Oo. Lisod na, basi di ta katapad og higdaan eh. Oo, ka nagdaro. Kailangan maghigop tayo sa Kailangan ato do panggaon ng atong asawa kay oh, yeah. Kuan na sila. Mao na yung mga ilaw ng tahanan. May, ganina rin dyan din hid. Ang ngayon muna isa ka ng to. No, mo kay baw. Ano na yung beer? Nahurot na. Mapalit likod na kong beer da. Wa na yung uli naman ko. May usa diha pa. Marinig mo ibuhat kalaki ganina. Magluto na ta guys. Kikigutom na rin usa guys. Gutom ba yan yung magkuskus ta? Ay, nagdangay ka. Usara mga. Ito yung manok. Ito yung ulo. Okay. Pagka kung sabon, may nahihigop kay bug na ang panahon. Ika? May ganahan mag-higop diha. Basta 100 para kuan. Okay. Ha? Paano niya kapag galuto? Anong ako ay nakaibawag, gusto nga namin. Basta kayo makaon. Guys, masarap na yung mga kalamanggay. Ay. May sayote. Ayan ang kalamanggay. Ayan, cabbage. Right na. Nagupan og sabaw kay tugnaw. Alas, time check, alas 6:22. Ano taon, ano kaya? Ano day na day? Oo, ano madali. Sabi? Puwa pa man namin. Ako pa man naluto, nilabab. Nalabad. Takban. Takban eh, para Wala yan ng ano. malingaw silang tanan. At mga manok, malumos. Naman, mga 5 minutes. Pabukhalin. Wala naman na. Bukaw naman na. Among Christmas tree, nagsiga pa. O pa may kamubuon sa Pasko.
Mag-usa, naghiwa siya sa... Anong gwapa ni ilang cabbage, oy? Okay na. Basta kayo naghiwa, gwapa. Ha? Sana all. Sana all. Sana all, gwapa. Ito na. Maura na, kanara? Pun ipa. Nan pa. Oo, ilami na kuan. Sagbot. Okay. Kaya. Maduman. O, dahil na gidyang gihiwa. Plaster na, o. Uy, hingbukal na ang kalibutan. Wow, sana all. Kalimutan. Sakturang sa bawa, uy. Para pila may daghan, no? Daghan din ng mga bukog-bukog, imong paborito. Ibang na ako. Ganahan man ni si Zaog kuan, guys. Kana na yung mga bukog-bukog. Ako, ganahan po og unod. Unod din yung way ka lang sa lasa. Butang ituyo gamay para mo brown. Gamay ra. Opya man eh. Oh, kana para kuan. Saya. Para saya-saya ng winter. Saya ng lamig na panahon. Da ko ay kuan kitong cubes. Tapos babaw. Na Langit sa kabok. oh, sara. Sara kay Diba? Binahog ko nga or di gamay po nang tunga. Usa para malingaw tang tanan. kaya ito aming chicken. Dapat nagpay kay palit ng pork. Kaya para huwag mga sabaw-sabaw pork. Na usahay mag kana bisag pork baboy aw lutoon chicken man nga cube so ibutan maorang lang. Chicken, naglasa? Ano, maorang na istoryahan. Basta kay mulami. O gitakban ming kulo-kulo na siya. Taga mong kalamunggay nga prosin gahe. Oh, atay. Murag bato. Di kuan ni ato ni sidang defrost gamay. Atong i-defrost ang atong kalamunggay para mo humok kadali. Oo, na gani. Butang mo. Oh, humok na. Taon-taon, pwede na may nagdungag naman ko kanina daan. Oh, daan na tayo din ng ag. Muna mong buhay Canada. Kamerang duha in taon. Gimingaw na sa mong mga anak. Muna ngunjay, kung magpanihapon, magkuan may movie marathon. Sa tanaw na to, horror. Kanang hadlok-hadlok. Nindot mo niya pa tanaw hadlok kaya magsingit-singit. Murag nilabad. Siyempre, ano ko yung makurat. Atay. Ligre man. Dito sa atok na ang sinungnong kauban kay itahan magkaldiro. Aw ka ng takot kaldiro. Na, mauna. Magapa doon. Service man aw ba? Vocals na. Atong tilawan. Butangin ko. Ano ka nang butangin? Ay, minta. Kuan daw eh. Butang ka ba yan? Oo, nailuhi siyempre. Di ba Pastilan. dapat ribs na hamin? Arang lami murag ice cream. Atong butangan og pepper. Ag sili. Tungig katunga. Agamong sili diri guys. Di pod basta-basta. Gibutang sa freezer. Lumtan. Yun lang. Kaya ron magdugay. Naka-pressure mo
store. Mao gani. Sa ato, wa kay mga uha ta silingan. Tuwa na oh. Yung kinakusgang sili. Sili lang ang sakalam. Ito nga ra? Ito nga ara. Ginadog mo po. Di, hiwaon. Ngadto ra. O kana, sige. Akatulo ah. Balik man ko ano. Ihagbong. Di mo kumugot sili mo hanga tong kamot. O kana, okay na na. Yan bebe. Nami na ni. Ito na ni sahang. Murag Bisaya ba? Murag Bisaya nga manok. Butang nga nog ka mo. Ihurot na naman siguro ni. Hurot na na eh. Oh, ihurot na nato ni karon. Sige kuan ko sili. Hoy. Sabang Ang sili ning ko sa bilong. ano na diha. Balik ni. Dalan tilawan ba? Balik ni. Hanghang pud oy. Hang pud bisag katurang katunga. Balik ka na kay kuan bilong bilong. Ayaw. Hang pud bisag katunga ra. Isugon pud ning silihan eh. Takahilo ka na, nangangan dahil. Di ko din ngarang kahang. Okay raman. Madara oy. Luto na mga 2 minutes. Kuan ang kuan cabbage. Ay, una, panday cabbage di ay. Gatay. Lego. Kasi lang ibutang ni. Kiring gahi-gahi nga part sa cabbage. Oh. Na diha, kalimtan. Maluto na ko ng 2 minutes, guys. Gatay. Na pinakalimtan. Pila, ba kinabuhi o cabbage? Dali naman eh. Takbe para malingaw na siya. Murag na kalamin eh. Hugas ang daan. Hugas ang daan. Hugas niya. Ito pa hugasan, guys, niya. Ako ko ni hugas. Murag di ko pasalig na siguro. Ikaw ra kay guwapa o. Kalata. Di ba sa basta di hugas, guwapa. Higda na ko, guys. Layan kag plano, higda naman ka. Ito, remote. Ito, dito. Aw dah dire. Sama ni. Aray. Adyo, aray. Lain ka mamaak. Ini agak delikado nih. Aray, piste. Sakita. Bal. Yang humuk na. Yang humuk na. Kuan re oh. Be, kuan na be. Ibutang naman eh. Ano eh? Butang na ng kuan. Ano natin mga dahon-dahon. Na mga makapabusog. Gidaginot ang tanin na mo. Kaya kantidad po ni Ogkuan. Mahal po na among kalamunggay. Gapos po ni tahan kapin. Karoy. Naantay di prosen kasi lang duha ka kahoy. Duha ka. Kapalwa. Kapaluwa tag $3. Po, daga mong kalamunggay, ka-cute. Medyo na laman, may kamunggay. Murag na aras ato, nangaon. Adto pa ni sa amo, nanguha na may silingan. Dahil naghanang kamunggay dito. So, bang buwan kayo na, kaya nakatanong kung kamunggay, no? So, susod sa bahay. Hindi na mabuhi diri, oy. Susod mas bahay. Batang sa hot bag. Ano bang bugnawa, maghili mamatay. Dili, sa gawas. Pag muna ni. Sige na.
Ibalhin na ni nato kay magbaga pa man eh. Init pa man eh kanay. Init pa oh. Wala doon na manang crumble. Paudalhon na diha. Okay. Nga ano ta? Atay. O mga na me. Sige guys, salamat sa pag-abiba. Kay murag Naka-gots na. magdumot is ko andron manok. Kay murag nakagutom na. Gutom na dyan. Amping tanan, manihapon tang tanan og mamahaw or maniudto og asa mo napit aning kalibutana. Thank you for watching.